Usa ka butik sa Santiago Street, Tacbayan sa Sugbo, na biktima sa salisi. Di nakuhaan og video ang pagsulod sa babaeng suspek ug ang paggawas nini bit-bit na. Ang mga kinawat nga butang nga naglakip sa mahalon nga designer bag nga mobalor kapin 100,000 pesos. Sa kuha sa CCTV, una makita ang babae nga nagsulob og yellow t-shirt ug naka-short pants nga naglakaw. Sa sunod nga video, migawas ang babae nga nagbit-bit na sa bag. Ang biktimang si Chris Marquez mitugan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak nga samtang na busy sila sulod sa butik tungod sa daghang kliyente, nakahigayon ang biktima sa ang suspect sa pagsakiyo sa designer bag nga mukapin sa usa ka 2,000 ka pesos, apil na mga gadgets ug 11,000 pesos nga cash. Wa makuha og video sa sulod sa butik kay nagmalfunction kuno ang CCTV. Na-report na sa biktima ang kaso ngadto sa pulis. Katong na mga butik, ako nga sa advice ninyo, aware mo sa inyong customer kay dili tanang customer maayo. Nadyo'y customer na magpahasip lang, na ilahang modus, manghilabot na dahil sa inyong butang. Especially